Hi, ma'am. Good morning. Morning, sir. Kami itong magatod sa gatas. Pero, ang 4,000 ako na mayroon. Ganun na, may bayro mo na. May balance man kaya ang delivery. Awa na lagi delivery di church. Mahal mo kung nag-insure. Diri, dagkop kay ma. Karton. Wala may bayad. Kanya na lang ang bayad, ma'am. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Hello, ma'am. Good morning. Ma'am, naa si Ma'am Teresita. Ako. Ay, ma'am, taga-kuan mi, ma'am. Taga-delivery mi og package. Naa kay package gikan kay Ma'am Jocelyn Paikan sa Dubai. Opo, mga gatas ni siya, ma'am, nga insure, yang gipa-deliver. Naa ka diha sa inyo karon, ma'am? Padulong mi, ma'am. Pero naa ni siya kuan, ma'am ba? Naa pa ni siya balance og ang delivery bali 4,000 diha lang daw kuhaon. 4,000? Opo. Wala ko. Ha? Hello, sir. Sir, padulong mi diha, sir. Mag-deliver mi sa package ni Ma'am Teresita. Bali 4,000 ang bayro nun, ani, sir. Apil na delivery charge. Sige, sir. Paki-ingon lang ko ni Ma'am, sir, ha? Sige. Hi, ma'am. Good morning. Morning, sir. Kami itong magatod sa gatas. Insure. Ano nga man ang pangalan? Ang sa mga 4,000 ako na bayro nun. Ganun na, may bayro mo na. May balance man niya tapos ang delivery. Awa na lagi delivery di church. Mahal mo kung nag-insure. Mahal mo ko ng insure. Kataganan ng mga package, mga boss diri. Dagkop kay ma. Karton. Wala may bayad. Wala mang fully paid. Pwede bayarin na. Ang balance, sir, 3,000. Tapos, ang delivery, 1,000. So, mga 4,000 sa tanan. Ma'am, kwarta pa? Kwarta? Ha? Anari kay mama? Tago kay ma'am. Tanawa sa ninyo to pa. Kanya na lang ang bayad, ma'am. Tanawa lang sa ninyo pa. Ako na namang back sa imo kung bukan. Okay ba ka to? Ay pa. Para magkasimwa. Sisimo to. Para sa inyo, madog ko. Oh, asa mo na. Wak pag yapo? Ay, ano? Hindi na ko inaubog. Kadri, ang Diferensya na. box, ma'am. Tanawa na yung pasinahay ko. Ay, bublog ka. Kaya pa ka mag-abri, ma'am, dili. Dahil ikaw ang aking mata sa Ay, ramen. tuwing ako Dili ka rin. Dili ka rin diferensyado, ma'am. Dili. Kaya huwag mag-alala, pipit ang iyong matatana. Pahinga Dili po na siya, Beer Brand, ma'am. ng Huwag na eh. Sure, gini? Huwag pa kagbayad eh. Di pa rin ko. Tawa rin ko, no? Sige, sir. Ako na. La, tara, tara. La, tara, tara. Unya ba? Nakainom pa mo atong panahon nga Marso sa 6, 1976. Kaya na atong panahon. Happy anniversary, Ikaw ba itong yapon, ma'am?
Hilak ko, hilak. Jadi ka. Happy anniversary! Papa, kinumdum ka pa? Kinumdum na mo. Nagdong ka sa Kung kinusay inyong kasal. Ikapila ninyo ron, katuig. Ay, ang anak lang dahil basihe. Ba, anak ko ba si? Okay! 5,000 pesos! Wah, uy, duha ka po kaya na. Aba. Kung na 5,000 si ma'am, namin 5,000 si sir. Uy. Ay. Kinsa day pa. Di ba kalibog man mo kung kinusay inyong kasal? Di ba kaya nakalimot mo kung sa yung pizza ha? Nanibala na mo na sa marriage certificate nga naa dito kay Ate Jingjing. Yan dala. Ha? Okay. Ma'am, sir, ang nagpadalaan siya yung message para sa inyo, ma'am. Pwede siguro natukuhaan sila tatay o bangko? Basig. Ana siya, sa among kinapusgan, palangga o gwapo nga amahan. Papalo sa mga apo, o sa among ligon kugihan, o palanggang inahan, mamala sa iyang mga apo. Buot namo nga kamo masayod, nga karong pitsaha, Marso 6, maoy inyong anibersaryo sa kasal. Kung inyong mahinumduman, Marso 6, 1976 kamo gikasal sa simbahan. Gikan sa tibok natong pamilya, ma o papa, ilabi na kay Jingjing nga maoy hinungdan ni ining tanang sorpresa. Sa unang higayon, atong pagkasabot sa ulugon ang inyong anibersaryo sa inyong panagtigugmaanay. Ika-46 katuig nga paglaming-laming. Grabe ka dugay naman. 46 years. Happy 46 years of wedding anniversary, Mama and Papa. More anniversary to celebrate sa inyong duha. Good health always, still loving to each other. From loving child, Gonzalo and Lily, Inda and Kenneth, Ganggang and Tata, Jingjing, Janry and Leah, Marmar and Lingkoy, Apo, In, Vince, EJ, Naknak, James, Ali, Alexus. We love you so much, Mama and Papa. Congratulations and happy anniversary! Okay, palakpakan! Yan, sabihin nyo maingon. Anniversary Mama, mo yung may kasal. Dagang message. Salamat kayo, ma'am. Sa inyong anak ko na nagpadala, sir. Kay Jingjing. Oh. Si Jingjing, anak ni mo, maoy, nagpadalaan eh. Tinangga kayo kaniya, sir. Kamuduan ni ma'am. Salamat, Jingjing. Padala. Okay. So, ma'am. Dakan, kayo salamat sa inyong pangatag. Na, istorya ha. Dakan, kayo salamat din. Natago ko si sir. Yun na ni. Aling ko mag-insure ng deliver. Natingala kung ko kay nganong na ay bayron nun. Okay. Ma'am Jing, thank you so much for the second time na pag-booking sa amo. Bisa gikaduhan na ma'am kaya ano gihapon, nag-front pa gihapon. Thank you kayo. Opo, God bless. Sir, happy ka? Happy kayo. Ha? Ay, nagkila. Sige lang. Iwa man ang kalipay. Okay, congratulations and happy anniversary. Ano ba? Kining record kita lang yung certificate nila yun. Didijing ko na ah. Oo. May ukay sa siyang papel. Ano yan? Nakita niya. Happy naman niya eh. Kaya mi na, kaya mi.
Barog yung ka daw. Ha? Mao man ang kasangkot na mo nga. Okay, make a wish and blow your candle. Dungan ko ni Sir Mag Puyo. Yay! Happy anniversary! More anniversary to celebrate. Asan 4,000 bigay ba ito si Icho? Yay! Prank lang to, sir. Prank lang to. Sa'yo lamang ang pag-ibig kong tunay, walang iba o giliw ko. Anong saya sa tuwing ika'y kasama, wala nang hahanapin pa. Ang yakap mo